Tao dila nato. Tao. Ay, tao di ay. Dali. Dali na to na natin ka. Dali ba naman lang? Oh! May panagpaksak ka pa lang ni mo una. Nag-shades na ka. Ayaw kay bati. Anak, bati ka. Pero mong ipon ba mura ka bas? Ano naman ka, uy. Uwang ka. Power! Wow, sukol ka na. Musukol ka na sa amo. Dali. Okay. Ayan na lang. Mana lang ba, manang gamay ba? Laki, dili. Laki. Gusto ko? Kumulihay, meaning? Bayot. Suga ko di mo. Kung dili, laki. Asa na magsugod? Babaw o boss? Babaw. Ilang babaw? O boss lang? Okay ra? Okay ra. Babaw lang. Babaw lang. Ha? Babaw lang. Pinamay kanal. Oh, galugawan, di ko ni mo? Loyo, kamo, tuha. Loyo! Ha? Ha? Bito, ang Ginoo wala gigiguhat nga bati. Pero ang pangutana, sa gabuhat ni mo. Yeah! Babaw, Ginoo ra ako kan. Ayaw ko kan. Go! Ay, sayaw sad. Murag Winnie the Pooh. Ano lang, stable lang, steady lang. Go! Unsa tayo mo nakagidanla? Laki. Ata ka dito, Brownie. Okay, according sa yung number, paglinya mo. Number 1. Galala mo ni siya. Okay, number 1. Number 2, Brownie. Baby. Ari, baby. Okay. Pinaagi sa inyong masipang pakpak mao'y makadaog karong gabi una. Okay, pahibalo lang sa tanan ha. Kung kinsa to'y mo pakpak sa papa number 1, dili na mo pakpak sa papa number 2. Ay mo pakpak yakon sa number 2. Pero ayon yung balik ka para maklaro na to kinsay makadaog karong gabi una. Okay? So karon, go. Okay, ang pinaka sa kapakpak amoy makadaog. So mag-start ta sa 6 bang papa number 1. 23. Papa number 2. Bilang. 13. Okay ni. 6 bang papa number 3. Bilang. Ang igsuon niya, giapil na ko. 324. Okay. So we have a winner, Papa number 3. So naging sa ng 6 bang papa. Be, balikon sa nato kayo. Siya gana mo na og. Tanawa na to. Dali. Para maklaro na to. Balihon na to. Para makaklaro siya. Okay, bali yung utok ba? Ang pinakahilom, walay pakpak og syagit, maoy daog. Ang naay daghang pakpak og syagit, maoy pildi. Balihon na to for a change. Okay, kay murag wa siya gana mo na og, no?
Papa number 1. Sabaw na ka. Papa number 2. Yeah, okay, plano mo na ako. Papa number 3. Magpapa na! Okay, final. Ari, hoy, brownie, wapa, brownie! Wala, balik na yun. Balik na yun. Madapanig ampo. Okay, final ha, final na ni siya. Final decision